Lolo Tabornok, kung ang babae kay bulak, ang lalaki kay alibangbang, unsa man pod ang kabit, Lolo Tabornok? Sa mando, pangutana na o dili. Kaya direkta na mag-istorya diya, wa magkamangutana. Pasensya Lolo, mangutana day ko nimo. Mao na diha, kinahanglan mo sorti ka, mangutana ba ka, unsa diha? Kinahanglan nga, doon na introduction. Bayan ba ka nga, Lolo, mayong hapon. Mao niya akong pangutana. Sige, akong osbon Lolo, aron nga klaro. Lolo Tabornok, may hapon. Anya, mo niya akong pangutana, Lolo Tabornok. Kung ang babae kay bulak, ang lalaki kay alibangbang, unsa man pod ang kabit? Kana akong tubagon, kaya na ngayon nakagkatahuran. Kasayon, ang pangutanahan ni mo do, unsa to? Ang pangutanan ni mo nga kung ang babae bulak, ang lalaki alibangbang, unsa ang kabit? Ang kabit do, muna gitawag og til-as, kay muna naghatag og katol sa babae og lalaki. Til-as na do, ang kabit til-as na do. Samot!